Ha? Ay, nadaghan na. Ngan muli man ka? Ako? Unya kay wa man kay kasakaan dito, wa naman kay balay. Nasa iwa ba lang ba? Asa may dapit imong balay? Yung sabi ka. Asa ka napikas? Unsay pangalan nga lugar? Dahan ba ni? May tindahan pa. Dili ko Kiki. Ha? Dili na. Di ba kaya ako pangutanan nimo ba ug muuli ka wa kay kasakaan dito kay wa na kay balay. Ay, mo mo. Magpahilot ka kay aw atong pahilot dire. Ayaw sa lakaw kay wa kay kapuy-an dito. Suma atong pangadto nato nakangadto man ta di ba? Sa barangay Palhe. Nakainomdom ka niadto katuhinga to tas barangay Palhe. Ano ba ka? Mamulok ako. Di ba wa may tao dito, wa man kay balay na to ay mga saging. Usaw man nimo dito, ug muuli ka, kisa may mudawat nimo dito nga di man sila mudawat nimo dito. Maglaroy-laroy na pug ka. Maglaroy-laroy ka ug muuli ka ngadto kay wa man kay kapuy-an. Way balay wa na kay balay dito. Tayo nagabayo eh. Nalagi na hambay pero dili imo. Kisa may pasakan nimo dito, kisa may matiman nimo dito. Nga wa man kay kaliwat. Wa may mudawat. Way mudawat nimo. Sa unan mo ana nga wa may mudawat nimo. Di og kung sabihin ganong kapoy man. Ha? Kisa may mo patumar si mong mga tambal nganto og mauli ka. Na kisa may mo matumar nimo. Kisa may mga tawag tambal nimo para si mong kuan og mauli ka. Dila age. Ha? Dila. Manila ba oy? Ayaw og lakaw kay kuan. Pwede ra ka diri sa gawas lang kalingkod-lingkod. Ha? Ha? Ang imong kwarta? Gasto. Kay gasto. Tuwa man dito, to si muwalit ay katumpuha katong dako, tuwa dito kwarta. So kita man ko, tanawa dito. Ha? Wala lagi. Basta ikaw og mauli ka ngadto, ayaw usaron. Pwede ra ka mosuroy ka ngadto. Ayaw usaron og uli kay kung mauli ka wa gyoy mo dawat nimo wa kay muway mo pasakan nimo di ato na pugas daan basura na po imong kaunon. Ha? Hay may mo bay? Ato dito. To dito sa kop. Asa man? Kayat. Mura mag gimingaw kang Michael. Kayat. Michael. Si Ate Esther ko no, gimingaw sa nimo. Oh, hagsa dito. Dito. Paglamano mo. Lakaw, lamano mo, Kel.